Mga veterinarians midasig sa mga pet owners nga regular nga pahiling sa mga vet ang inyong mga binuhing hayop. Ilabi na kon may gipamati kini sa lawas. Kung kini gikuto dili advisable nga mano-mano ang pagpanghinguto sa atong mga pets. Ano ang report? Daw sama sa nang hinguto og bata kining usa ka fur mom nga taga Bohol. Gikinamot niya ang pagkuha sa mga kuto sa iyang fur baby. Matud niya ning nasinati karong kainit sa panahon, dili lang ang mga tao ang nag-alindasay apan lakip na usab ang mga binuhing hayop ilabi na kun kini gikuto. Gawas sa iyang pagpangunay og hinguto sa iyang fur baby nga si Gravos, kanunay usab niya kining gikaligo og gitupihan. Matud ni Dr. Janice Tugonon, Lapu-Lapu City veterinarian nga mas maayong mapahiling sa usa ka veterinarian ang mga binuhing hayop sama sa iro ilabi na kun kini gikuto o adunay gipamati aron masiguro nga insakto ang tambal nga madapat. Lang siya specific ana nga tan-awon sa nila unsay drug nga pwede ihatag na mabito ng kinahanglan ipa-check jud nila regularly sa veterinarian ang ilang mga iro. Dili usab ang ngayang mo kumpiyansa kay may mga klase sa kuto nga makatakod sa tao o baka makahatag og katul-katul sa lawas. Siguroon usab nga kanunay gi-disinfect ang tangkal sa mga iro ug ang ubang mga dapit sa panimay diin sagad magpundo ang atong mga pets. Naarabay uban sa nga makatakod sa tao. Uban ni Godfrey Rillian, Lou and Merondina, Balitang Bisda.